Ito na guys, pasimula na pa yung games guys, tingnan nyo lang. Wala. Nakay istorya nga kanang naglagot ko sa akong istorya kani ha? Ano man? Ang katwira naman yan. Anong ayahay man? Kay pero ko nganong magtom ko sa inyo ha nga. Bakit hanag namok dito? Ayoko nang babarkada sa Lloyd na yan, ha? Huh? Isa nga lamok. Dili magapaak ang lamok sa imo. Nga naman daw. Sobra ka tugnaw ang panahon mo dito. Ay, mo may tugnaw sa'yo. Amat mo na nga lamok tungod sa katugnaw. Ang lamok di kapaki mo. Aki nga naman nga ni kapak. Maglingkot. Ay. Lubi ba? Oh, Lubi. Kay kat si tatay sa babaw ba? Kat sa babaw. Kay mutras lagi mi. Mutras kat siya. Kat sa lubi. Paghulog niya na siya. Paghulog sa lubi ana. Pagbuka sa lubi, buka din siya, katang din siya na. Ngay, tuluyan kita. Pras na na. Kuya dito, uga na yun. Mula na dito, uga din na siya. Pas lang kuyawa. Kuya, okay na ito semua. Grabe. Asa mga nabrahan na? Sa kwan. Sa lugar na to, kay dito man to sa kwan. Kanang di makita nga lugar. Kanang kwan to siya, kanang di makita nga lugar gito. Hindi makita nga lugar. Di makita nga lugar. Libo ko sa lugar ato. Di sa makita nga lugar ito. Karon Barangay Tago magutugod. Barangay Tago. Barangay Tago to siya, Barangay Tago. Ang mga tikal ninyo, mga but-buton ng dako, dili mo makaigit. Ato na, pasilana ninyo mga tikalon mo. Tara. Kinahanglan din ka magpapakuna ka. Oo nga naman. kung magpapakuna ka, Himo ka mo. Pagsiroy. oh, di ka mo to? Naipuno nga sa lobe. Oh. Ini? Uyugon ko na, hulog ng bunga. Hala. Sige be. Muna nga, kailan magpapakuna mo? Okay, makusgan mo. Sige be. Para mabalangin Kung natin kay nagpapakuna ko, Ah. kusgan na kay ko. Ay, nakapapakuna tayo ka. Oo, nagpapakuna ko. Wala kusgan sa ko. Uyugon ko na muna sa lobe, hulog mo ka. Oh, sige be. Sige. Ha? Sige. Hulog ka? Oh, sige. Kuyawa Hulog. Kuyaw gitu. Muna nga, kailan magpapakuna mo? Ako be. Wala yun. Wala no? Wala. Wala ba? Kailan magpapakuna mo? Wala lagi. Kuan. Kuyawa no? Pero... Ay, ako na siring. Paano? Kung sumabagin ako kuya? Sige. Mumutuon ako. Pagkali ko. Natutulog ako, nagising ako sa mga radyo. Kuyawa giday. Be. Kuyawa na. Hulog. Bunga. Grabe. Kuyawa. Pre, akong anak ba kasakit? Sakit. Oh. Unsang sakit pod? Kuan? Adik og kanang scary? Lagi. Nya mo na nangita kog tambal ba? Unsa pa ka tambal? Na ba gingon ang kanong ondang scary? Unsa ka tambal na to? Ona, nada. Ingon nga tambal ko nga sa to gingon nila. Laba-laba? Ay, laba-laba. Ay, kini laba-laba na eh. Oh, laba-laba. Kuyawa ng laba-laba, katong gahapon, laba po ko laba-laba. Mo man gingon daw nga laba-laba. Kini? Oh, laba-laba. Ya, laba-laba. Ay, pero sa English, may bana-bana na eh. Ha? English, bana-bana. Ay, bana-bana. Bana-bana. Ay tama, bana. Tama ka na tao.
Bana. Pero tambal gini sana. Oh, laba-laba. Ah, laba-laba. Lu kayak nga bubuhat ang tubo sa bag. What did you say, man? Kayak ngonya ang English to bana-bana. Nya ang gamot to. Napay gamot ani diri oh. Kung saan sa gamot. Oh, laba-laba. Bana-bana. Kani daw, kini ang sabon ni. Bana-bana. Juan, kuso-kuso. Ah, kuso-kuso. Oh, kuso-kuso. Kung sa maning bunga niya, makaon niya, makaon. Kana. Kuso-kuso ni. Tara, awon siya kuso-kuso. Ah, kuso-kuso. Sa Ilonggo ni Marguso. Ah, Marguso. Marguso. Nya gigingan lamang ni dito sila. Upan. Kuso-kuso. Paano tong tambalan ni? Ini. Bunga niyo. Ay, gagmay nga. Kuan nga. Gagmay nga. Durian. Dili. Galing ha? Yan. Gwapo dali sa himong magdika. Ya, mana ni saya nak buat anak potong pan. Potong bolong lagi nga. Potong laba-laba. Ah, laba-laba. Ini laba-laba ni siya. Kani kuso-kuso. Ah, kuso-kuso. Kuso-kuso. Ato ipakita gid. Oh, boleh siya kuso-kuso. Pero sa English ni arit ni siya. Arit. Sa English arit. Ya kan ni isa. Tos. Aritos. Aritos. Kuya kaya tama no. Aritos. Wait a minute. Pwede na Aritos daw mo. Oh, mana siya pangalanan? Oh. Ay, kuya yun. Aritos. Oh, arit. Tostos. Arit tostos. Ah, tostos. Kuya, wag na. Ay, kung barang tambal. Tambal mo ni kay di maayo mo anak na iskiri. Nya daw to kung ano sa iskiri. Nya ata. Asa ta? Ani? Asa arito ta? Ito. Mitat. Kailan ka na ito sa pangalan ba? Ni wala ra ba? Ano ni siya? Wala ka kailangan sa pangalan. Wala. Kani siya. Kung nasa punuan, sili. Oo. Kung nasa punuan, sili. Oh. Ya, sa Ilonggo ni gingan ni katumbal. Katumbal? Oh, tumbal. Sili. Oh, paano ni siya? Oh, kung nasa diri sili. Oh, sili. Pag kuan mo, katumbal na. Pero pag nana siya makamot, dili na sili. Usa man? Kasili. Ah, kasili. Yun, nahulubog isda. Nahulubog isda? Wow naman! Wow! Ako, hindi ka namin ako. Ayay! Wala mag-isda ng kasili. Wala ni siya ba? Bulong ni siya kuno. Tambal daw din nila. Tambal daw ni. Usa pa nga sa tambal lagi na. Kaya kung lolo. Lolo. Mukhaon siya pito ka bunga ni. Tambal daw ni. Pito ka bunga? Oh, pito ka bunga. Nga naman? Toxic. Tambal daw sa toxic. Usa yung sakit toxic gani? Wag na nga. Kana toxic? Ana dili. Alas man ang buha nga mo. Ay, toxic. Anong murag madunlan bitaw ka, maburot mo liog. Ah, dire ay guitir. Guitir. Ah, okay. Mo ni siya. Mo kaon kag pito ka bukan ni, matambal dani sa toxic. Oh. Pero tomorrow na nimo murag capsule ba? Ah, aday. Oh, sige. Ay, ingay na, wala na. Wala na siguro. Sige, wala na. Okay. Tara. Ya. Mana ni kay tambalan na ko to. Sige, tambal.